am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks, Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Kapos kang daygon, dakos kang daygon og simbahon o halaran. Ang tanan mong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Yes, Lord. Amo kang gipasalamatan ang kinabuhi, Lord, nga mong naangkon gikan kanimo, Lord, bisan pa sa among pamilya, Lord, tibok Malbas family, bisan pa sa tibok Palangan family, bisan pa niini nga mga butang nga imuhang gihatag, Lord, nilang ganggang, Lord, ni GR, Ginong Dios, among giila nga ikaw may tinubdan niini, busa amo ning ihala diha kanimo. Amo kang gipasalamatan sa makausa, Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen. Bago ta mato sa pag blessing sa balay, ingon ang Salmo kapitulo 127 unong ngadto sa unahan nga, unless the Lord builds the house, it's labor in vain. No, gawas kung ang Ginoo mo ang magbalantay, no, mag-build o magbantay, kawang lamang ang ato ang mga maangkon. So niini nga paagi, wala may relihiyon nga ato ang gituboy kundili ang ato ang gisunod pulong sa Ginoo. So kung wala ang Dios nga magbalantay kanato, kawang lamang ang ato mga paghago. Busa niini nga paagi unsay naangkon nato atong ilhon ang Dios nga siya may naghatag sa paagi nga magadeklara tag panalangin sa panahon sa Old Testament nga dingon didto nga di na lang ta mo basa Bible pero hindi ta malangan. Sa panahon sa Old Testament, ang kini nga wine nagsimbolo sa dugo ni Ginoong Hesus ug ang tinapay nagsimbolo sa iyahang lawas. Panahon sa Old Testament, ingon ang pulong sa Ginoo nga aron walay kamatay o tunglo nga moabot sa atong panimalay, ang ilang buhaton magbutang sila blood, no, sa ilang doorpost. And then sa bread nga atong ambitan, ingon si Jesus nga siya ang naghatag og kinabuhi. So samtang magpartake ta niini, ang Dios maghatag og kinabuhi sa atong panimalay. Labi na sa tibok pamilya nato. So ingon si Jesus, ang mutuo ug mudawat mamaluwas. So but pasabot unsay iyang gisulti atong tuuhan, atong maangkon unsay gisaad sa Ginoo.